Hello mga kabisdak. So karon ani sa bang atong ginahulat o nga kulbahinam nga palami nga drama What the Style. Karon ang atong magtatampo nagngalan og Maning. So ang iyang sugilanon kay gusto kayo siya nga makaanak apan ang iyang asawa adunay diferensya. So sa dihang naay nang-apply nga katabang, so ilang gidawat. So ang nahitabo, ang katabang mo iyahang gianakan mga kabisdak. So mao na to ang nahitabo na si anak duha na kabuk iyang asawa sa panimalay. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa sugilano ni Maning. So kung kinsa pa dito wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, palihog kog subscribe o click pod sa notification bell para ma-update mo sa mga sumusunod nga upload sa susama nga drama nga What the Style. So dili na to ilangan ato nang isunod. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Maning ginaingon, anak ra magiunta ang gikinahanglan ko nimo. Apan nadutlan man noon ko nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Os gyud ay kag matres day nuray. Mao may sultis man na dabang. Ipahilot ra lagi ko nun nga ako matres. Ipasakas ibabaw. Unya, mukhaon sa kuno kog daghang prutas ug mo inom og vitamins. Aw, sige. Happy sa tas pharmacy. Una ko na itong palit ang mga vitamina. Ikaw gyud ang way diferensya dong. Pwede ra gyud ka nga makaanak. Oo, busa. Maning kamot kita nga mamabdus ka. Aron, makaanak na ta, day nuray. Ubay-ubay ning mga nagkanalaing prutas akong napalit day. Bachong, ato na tos iparkingan sa tong auto. Ug mulaos na lang tagpauli sa bay. Yeah? Ay, mas maayo unta og doon na mga play ko tabang nato da. Para di na ka masigig lihok sa bay. Basin, usasad na nga nakaus-usay mong matris ang pasigig lihok sa buluton sa bay. Di man gud napugat mga liukon sa bay ko eh. Pero sige, kay gusto mo kang magbutang tagkarato lang ang magbantit tagkatabang. Sige na lang. Buhaton tang gusto ni mo, Domaning. Dool na ta sa atong bay day. Adong, may nagparog man nga babae tungod sa atong gate. Mura man nag-doorbell, oh. Oh, base nakabasa na sa kartulang nga wanted katabang day. Ay, mga play tingali na. Ako nang kanaugon day ha. Abihan ko ang gate og bakisultihan ko ning bayana. Sige dong.
Unsay ato, day? Sir, nakabasa ko og karatula nga wanted katapang, mga play unta po, sir. Yay, ko pa sa ning lubayhana, da. Sir, pwede? Pindot buglawas. Okay, day. Interviewon na kanamo sa akong asawa, ha? Ablihan sa nako ang gate aron makasud ang sakyanan. Dili intong ko kawatan, ma'am, uy. Bisan pobre mi, pero dili intong ko mangawat. Sorry ha. Naniguro lang ko. Daghan na ba kay ng madunggang istorya nga doon ay katabang nga nangawat unya milayas tayon sa bay nga iyang gikawatan. Dili ko ingon, anak, ma'am. Mahimo nga tultulan ka nako sa amo para dali ko ninyong matultulan kung unsa man gani. Buutan man hinuon ka sa kong tanaw, day. Pero matud pa sa istorya, ang mga buutan ug naong mo'y mahilabtanon. Sige, sir, ma'am. Di na lang ko mo dayon og apply. Basig kawatan gyud ko. O kawatan jud ko sa inyong tanaw ba? Di na lang ko. Ay, no, dawat na ka. O, tana sa inyo. Kuyugat ta ka sa inyo nga magkuha sa imong mga biste. Kay gusto ko nga magstay in ka tinhi. O matag Domingo lang kang mapaulit sa inyo. Tana daylan din na. Mauto ta sa inyo. Oh, baba, Brad Baning. Kajerjeran kasi niyang katabang. Kaya no? Brad, lami kay behana, Murog dili katabang ang purmos lawas. Ha? Dehay, kausa nga, pag-albin ako sa banyo, nakita ko siya nga naligo, naghubo tanan. Lang, lumia. Ako pa ikaw Ako pa ikaw. Wala. Kaya bang, imo ng sikretuhong bayana. Ya, imong ingnon nga. Paanakan mo ba? Paanakan mo. Ingnon mo. Pwede? Paanakan di ka? Ano ba? Hatagi lang dako nga kantidad sa kwarta. Aron sa ingon, musugot. Musugot. Brad Ramon. Kana mo'y pamadusi, Brad. Pamadusi na. Kay, sinuray mo asawa? Brad. Wala kay paglaong mabdos to. Una nga, hanap pa to sa Gis Panas, imong asawa. Kana na lang. Lagi bay? Mo na sa. Sa tanaw ni mo. Sa man? Madamag ka na ni mo. Kanang, inyong katabang ba? Imong tripingan ba? Imong hangyoon. Sa man? Ayaw lang sa gamitin kusog. Ayaw naman sana gamitan ni mo kusog. RIP mo na. Subot ka RIP? RIP. RIP. Kara ano? Kanang iyang kabubuton lang. Diyan mo imong hangyoon ba? Hangyoong matarong. Anong singon mo? Sanong si imong hangyo? Sa tanaw na ko, Brad. Padara man pud siya. Kay, murag, niibog ko po na nga akong katabang na mo. Di ka usa gani nga niagi ko siyang tubangan nga nag-brief ko. Unya, sa'yo dito mo? Tang, grabe ha makatutok. Sus, grabe makatutok, Jud. Uy. Maya, no? Makatutok yun siya. Kay, purbida. Ispoko man ang imong atubangan, imong magbugdo, man kayo ng imong sampot niya. Atubangan bugdo sa kayo. Sige, Brad. Ako nang birhan sila ni. Kay ibog sa kunyaw, Kita ra ba ko kausa? Anong bayhanan katong miyadto ko sa inyo ba? Sus, tanaw ko klaro kay virgin pa siya. Mura yung taga-talamban Ha? Igo na sa imo. Bungkag niya ng iyaha ba? Asa to ba? Kisa ba? Matig di ba? Di lagi, bungkag na Kapantay ko na. Sige, Brad. Adun ako. Salamat sa bulawanon mong tambag, ha? Nagini mga magtulunan, yun. Salamat yung kayo. Thank you. Kalain na imong ubulo Salamat tining imong gipabalis akong apo, ma'am. Magkapatay. Pagkapalitig yung kong tambal, ali. Okay, lalo, oy. Ay lang na og bayri. Ako ra ng tabang ang usa ka libo nga gihatag na akong lani. Aningon man to akong anak nga datahan lang kaniya ginagmay. Uy. Tabang gani. Unya, wa mapud may anak ni sir. Ay, salamat kayo ni mo, Ma'am Nuraya.
Pasalamat yung ko sa Ginoo. Kamo na yung inahimo agaon sa akong apo. Mga buutan ng mga maluluyon kay mo. Sa tanaw ko, mura og may sakit yung ka nga ginadalo. Pero, igo naman kakang grisitahan sa doktor. O sige, palitan na. Palitan na, lo. Tana, adto na ta, Daynuray. Ugma na lang pabalika si Dailani sa baylo, ha? Ato na, me. Nabalik ka lagi dayon, Sir Maning. Mapasagi paglakaw ni Ma'am Nuray nga ni trabaho sad. Nibalik ko Dailani kay may importante kong tuyo nimo. Ug ayaw ipagsaba ni Ma'am Nuray nimo, ha? Bahay ni akong tuyo nimo. Unsa day mong tuyo, sir? Unsa man may isugo ka? Wa ko'y isugo nimo, day. Tanas ko ang kwarto na. Oh. Tanad dayon. Dailani. Mangayo ka na ko og anak. Uday Lani, gusto ko nga makaanak day. Ay, sir, giga ko. Iyakan ko ni mo. Lolo Intoy, tabang lo, agay. Agay. Isama. Ito na, agay. Ay. Putli gyud nga akong nahilabtan sila ni nga among katabang atong higayuna. Ug labihan akong lipaya nga na mabdo siya. Gipatuon na lang namo ni Nuray o sa tanang katawhan nga laing tao ang nakamabdos nila ni. Nataw ang bata nga kaming magtiayon ang miamuma. Apan higayuna, tuan na sa inahan sa akong anak ang akong pagbati. Nahigugma ko sa babae nga akong gipaangkan. Mga kasama ang kaagi ni Maning, dinining tulumanon. What's the style? Nahigugma sa babaeng gipaangkan style. Kini maong sugilanon gisuwat ni J. Badayos, dalit sa RMN Production Center.